Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Nahibaw ko gano'n na suko ka. Pasuko-suko kunuhay ka na ako. Imo nang tabon sa tinodi mo gibati. Unsa? Obvious kay day. Hoy! Ibog ka na ako, oy. Hilom oy buang! Ayaw pagdamgo! Ikaw na lang? Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto with you. Nahibaw ko nga ikaw ray gisakitan na ng imong gingon. Kay ibog ka na ako. Excuse me. Panamin dooy, panamin. Oh. Klaruha sa nang dagway nimo kung makapaabot baka nga maibog ko. Wow! Di giti ka type, sir. Really? Bantog ka na magpangita ka na ako? Sa? Ingan ta parusa. Oh, sige. Sige. Kung makalusot ka ng cellphone, sige taparos ako. Wait, wow. Thank you. Batig now! Batig now! Batig yung kay kagnaong. Hibaw ka ba, ana? Wah, John. Kaya sa mga nakailan ako, maging misulti, ana. Ikaw ramang yun. Ana, magina, basta may krasta. O niya, dili pansinon. Sabuti mo ipalutaw. Marco! Amaw! Ang buot na kung ipasabot amawa ka, nga unsay buot nimo ipalutaw nga nakagusto ko nimo. Nga tinuod yun nimo pagtuo nga naibog ko nimo. Why, excuse me. Ang akong ipunit nimo, ihikog ko na lang. Tao nga gihok man ang daas Ginoo. Dakalagdangan din sa kalibutan. Oh, so, pauli na lang ko inas buwan. Pagkaot, o nya ambak, oy, kanahan. Kay ako kang ipalubong. O niya, loy kay ka. Muhila kag mayo kay mingaw nun niya kanako, di ba? To hell with you! Amen. Nga namang bitubay mo ko nimong ugo ka ka, oy! Pakita na ko na ako, bayuta ka! Agay, imo kong giusban, ha? Bad ba yan, ha? Pero imo magi kong giusban og nga na ng way ayo. Aw, way mahayay, ha? Nagbahad ka? Di ko kamawana dayoy. Kabuutan ako. Gwapo. Mao ganing patay kay kanako, di ba? Love kayo ko nimo day. Kay apple of the eye good ko nimo, di ba? Vitamin sa imong mga mata, imong gugma ug kinabuhi forever. Amen. Amaw! Amaw! Pra! Pra! Hoy! Taka ka lang, ha? Ay na nagusbi, ha? Kay wa bagi kay ebidensya. Tingali bayag mapreso ka, na? Lingaw gid ang mga pinereso nimo. Kuninitang ka gid dito. Gusto na, oy! Uplok! Oh, ikaw, uplak. O kaya ako si uplok, o ikaw si uplak. So, kita ba ang perfect pair? Unsa no? Unsa man? Will you marry me? Kay pakas lang tikas tanan simbahan? Kamatay imo! Oh no! Oh my God! Dax! Dax, sorry! Sorry! Gusto! Wala ko cellphone ini. Pinalit si Rodney. Ako nang ilisan! Na. Palitan tagkaglain nga mas nidot pa na. Ayaw ka bala ka! Kapuyag pangaway, eh. Sorry kay Angeli. Sorry gid kayo. Gilaay lang ko. Ni ara man din ninindot kay nga paagi. Aron dili ko maboard. Okay nida. Okay gid kayo. My friend, imna ni tubig. Thank you. Mumukha mga maayo eh. Misa ka imong dugo. Oh my God. At ito sa doktor na. Ay pagkumpiyansatan na. Wa may mutang eh. O sa kay giplano ini niya. Dili may mo kumpiyansa ko. Kinahanglan monitoron ko ning malditang dako.
isugod nagpagawas sa iyong sungay da. Nagtuo tingalin siya. Nga parehas sa iyong abahan. Mayano-yano rin ko niya. Kung wa makadisiplina ni mo ang imong amahan nga namatay sa iyo tungod sa imong pagkasubrabiya, ako'y maputulan ng sungay ni mo. Oh my God! Angeli! Careful sa imong pagbati o sa imong pagkaon, ha? Kay taas lagi kang duko. Sa imong kabatanon. Kalma na, okay? Kagon ka gitong hanggaw nga, Christopher, kung mamatay ko. Saba, uy! Ka-word ni mo, uy! Kalma lang lagi. Karoon pa ka rito na madlong niya. Nagsuko na sa painit anang iyang Kung mamatay ko, siya man gyud makaingon ba? Kaya kung gipasakitan og bayo. Kaingnan po ko sa gagong na ko nga bati ko na kong naong. Bati na kong naong, Dax. Saba, uy! Tuusag ka tutawan na. Gisungog rak ka. Kaya tingali to, tingali to lingaw. Muna. Natural. Naborde siya sa iya kinabuhi ron. Kaya wala naman ta nga makalingaw niya. Hinawayong dako. Makapaos lagi ko ni mo. Mapaos kit ko. But God said, love your enemy. He, makahimo kas paglabat og klasiya nga bastos kayo. Hukaw kayog bakba. Murag dili laki. Nagduda na ginoon ko nga pingtong tawana. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Ngano napil ba ng color pink diha, uy? Maunay love ninyo nga color sa parehas nimo, di ba? Maybe. Pero dili ni Chris. Laban siya kay ka, ha? Di man good? Igura ko nagsulti ni mo nga way hilig si Chris alang pink. Kaya tinuod siyang laki. Paki-black o white to. Mas good. Nakabantay ba ka, ha? Maong, ayaw to isa ang pagkatao niya. Kaya tingaling matandog pa ang iyang garbo. I hate him. Really, really hate him. Mayon tag mamatay tong tawana. Gikan din doon natay hapiton, ha? Unsa man? Oh, Hala? My friend. sorry. Nga nalabay na ako ang imong cellphone. Ngayang puli, oh. My friend. Ay napagreklamo, kay mahal na. Lipay sad ko, uy, nga makasuway ka sa mga mahalon nga sipi. Maong, ako lang hangyo. Ampingi na pareha sa imong pag-amping sa sipi nga gihatag ni Rodney nato, ha? Thank you, friend. Thank you. Pero, naibawabay ka na ako. Nakontinto ako sa baratuhon, oy. Makatix o makatawag ra, okay ra, oy. Atong tilawan ang wa na to, masuway ka ni Ato, uy. Ay, dili magud ni labi importante. Kundi ang maintenance. Mo na yung halato pa palit, be. Ay, kabala ka, kay dili na nako i-ignore. Kay tingali gabaan pa ko sa doktor nga nag-check up na ako. Paliton yun na ako ang akong maintenance. Promise. Mula ka mo kadiyot, ha? Okay ra ba kung mangutan akong asa ka? Ngalan nga imo kumbana? Sure. Sa salon ko, magpagwapa. Haggard na kay kung tan-ahon, uy. Hindi manggod. Ha, basta. Magpaatiman ko sa kundagway kay gusto ko nga magpapilin kong hayag sa imong pananaw. Kun mo. Watag ka diyot. Kay mag-ilis lang ko. Kuyugan ta ka. Dax, sulti sa tinuod. Nakauyon ka sa kong gipuli sa imong sipi o wa? Kaya itong ilisan. Mayo kay ni apata sa mall. Ay, naglabdang imong uoy, anak. Eh, okay naman hindi ka ayong. Ay, mahog na ko hilas, day. Kung mo ingon kong wak ko makagusto ini. Kanin to uri ini. Mayo kan mauna. Gusto lagi ko mag-coffee. Makaayo pa ka na nimo?
Ha? Mitaas man lang imong BP? Layo na kayo na tinai, uy. Ingnan lang. Di ko gusto nga atong isugar sa kapilang ang imong kondisyon karon, my friend. Unya, kay ganahan magyukup eh. Ay. Sige na lang, oy. Kaayo ba yung kusion ni mo, ay? Ala, nindot ang ako, bog na nga lemonade. Di gyud ko maibog anak, Dax. Abi ni mo, kung concern ka sa imong health, angay yun ang imong biyaan ang imong giinom karon. Unya, mo chef kag mga healthy drinks. Unya, be, kay mas mo enjoy man ko ining coffee, be. Kisa may nagtudlo ni mo, aron mo gamit ka anak ka ni Adto, ha? Ang gibawal bang yun na sa imong inahan? Di ba? Please, please. Ayaw na kisguti si mama o papa karon, okay? Wa ko sa kondisyon. Honey, look who's here. Friend, mamalinta. Dili. Dax? Angeli? Oh, kamusta, Angeli? Ako ra ba imong kumustahon? Nakaila ka ni Dax, dili ba? Oh, nakailang mo lang. Imo guning ikog ka ni Adto. Imong disipulo. Di ba? Honey? Okay na, Honey? No, ayaw. Gusto mo ko din eh. O gusto pa, gusto kong makighimamat ining akong amigo o amiga ka ni Adto. So, kumusta na? Well, proud to say, legal wife ni Rodney. Congratulations! Wa ka gid masayop sa pagbingwit ni Rodney. Kinaan na niya hapit ang tanan nga nindot nga hiyas nga gipangita na tong mga babae sa mga laki. Sorry ha. Kay mas feel niya nga ako ang angayan para niya. O dili ikaw. Why problema? Pagmatngon lang sa imong pagkaasawa. Kay tingalig sa usa lang unya kapag pamilok, lain na ang gisipitan ni Rodney. Shut up! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.